The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who perseveres under trial, for once he has been approved, he will receive the crown of life, which the Lord has promised to them who love him. James 1:12. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Romans 12:21. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Philippians 4:6-7. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Matthew 5:4. How blessed is everyone who fears the Lord, who walks in his ways. Psalm 128:1. Be strong and courageous. Do not be afraid or tremble at them, for the Lord our God is the one who goes with you. He will not fail you or forsake you. Deuteronomy 31:6. But in all these things, we overwhelmingly conquer through him who loves us. Romans 8:37. Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose trust is in the Lord. Jeremiah 17:7. Yet those who wait on the Lord will gain new strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not get tired. They will walk and not become weary. Isaiah 40:31. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, dining adlaw gikinahanglan ang atong pagpangandam. Kung ikaw sa ka magtutuo, gimanduan ikaw nga imo ka nang hinganlan ang tanan nimo mga salang nahimo dining adlaw. Hinganli ka na, admitihi ka nang nimong nabuhat ka na, o ay isugid. Hinganli, isugid o ikumpisal nga to sa Dios kamahan. Ang pulong sa Diyos di sa 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo, higala nga wala pa'y kaluwasan, gidasig ka, gidapit ka, nga imong gamiton ka ng imong kaugalingong kabuton sa paghimo sa labing mainungdanong desisyon nga imong buhat sa tibuok mong kinabuhi. The most important decision, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Busa, sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gigahin sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat Diyos imong pagdala ka namon ning dapita sa mga usapa. Imo pa kami gipabuhi nining among lawas. Askil pa kami ug napami lantip nga panghisip kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa grasya o sa imong kaluoy.
dili kami takos nini o Dios. Ubani kami sa among punting sa among pangunahuna diya sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Kining tanan o Dios, grasya man nga among giangkon gikan sa imong hustisya. Salamat din among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Sing tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala ug mga igsoon ni Kristo. Welcome now Sam. O ilabi na niya itong mga bago pa na may suway sa paminaw, then have an open mind. Maura ka na ang gikinahanglan nimo. Kay ang Espiritu Santo naman ang patinaw kanimo labot sa kamatuoran nga atong pagatunan o niya pa kita nagadupot sa atong tuon bahin ining doktrina o pagtulunan bahin sa grasya. Okay? The doctrine of grace. Taon-taon nagyo kita nini. Daghan pagkitag tukion, hisgutan, busa, padayon sa imong spiritual momentum, pagdugang niya ng imo ng napundo nga mga pulong sa Dios, dugangan ka na kay atong makatunan man ang pulong sa Dios, doctrine by doctrine. See? We learn doctrine based on the previous doctrine. Okay? So, mao ka na nga patong-patong, so to speak, ang atong nakatunan nga mga pulong. Okay? So, grasya. O atong gi-define as always, nga hantod masilsil yun na nimo, ang grasya mao ang tanan. All that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Maura yun ang basihan ng tanan. Ang basihan, maura ang gibuhat nga kaluwasan, gibuhat ni Jesucristo dito sa krus nga kaluwasan. So, og imong langkubon lagi kining maong grasya, kini maong lihok, buhat sa Dios alang sa tao. Ang tao igurang mudawat, either mudawat or mo salikway. Now, atong ragong kang pahimduman tuod nga karong panahon na nagkaan mo kadaghan kining mga tao o mga bisan mga magtutuo nga nagkalayo sila sa kamatuoran. Mao na nga kadtong layo sa kamatuoran kay nung mikan sa ilang pagka-negatibo, their negative attitude towards God and His Word, then kung bahin na nining atong gisgutan nga grasya, wag yun sila alamag, wag sila hinunta, no clue whatsoever kung sa gining grasya. Kay maingon ta nga kining maong doktrina, pagtulunan, murag hanap sa kasagaran nga mga kaigsuonan nato. Gani, nagkatawa ko niya itong akong amigo nga, maingon siya nga, ang nailahas kasagaran, may tungog grasya, maura ng panahon nga sila manugab. Mo, pahiyom lang ko na magkadungog ko niya. Mura ilang naibaw ang grasya, karang manugab. Human sila mukaon, niya, nabusog sila, niya manugab. Mudayon lang, grasya sa Diyos. Mura na ilang naibawan. Tinood yun. Mauna nga, dili man ni kayo sa kanang pagsaway o pagbebiay nila. Dili. Watay katungod. Nga to na lang nga, ikaw nga may doktrina na, mo pahiyom lang yung kang makadungog niya ng istoryaha. Di ba? Kaya nga itong nahibaw ang grasya, lawom kayo ang atong na
tugkad na gyud nga ang grasya mao man gyud ang tanan nga gibuhat sa Dios alang kanato. Bisan kini nga itong kinabuhi lagi. Grasya. All of this. Kinadagan ng mga kanang mga sanga-sanga na bahin ining doktrina sa grasya. Muna nga, by the way, kagahapon tuod, ato man tunggi, misingit kita sa paghisgot, bahitungod ni atong kanang chronology of God's creation, mga kabuhatan sa Dios. Okay? Bahin gihapon kini sa evangelism o pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa wala pa gyud makadungog niini. Sumona nga may nungdanon gihapon kay may kalabutan gihapon kini sa grasya sa Dios, di ba? Sumo ka na nga itong isgutat katong chronology ka na bang kanang sunod-sunod na nga mga kabuhatan sa Dios, creation. Atong giingon nimo nga okay, mo na ni padayon no kay ato maning gibiyaan kagahapon nga padayon lang ni sa atong paghisgot ni ining kabuhatan sa Dios, God's creation. So ang nag-una gyud niini mao ang Dios mismo, God himself. Kaya ito na mag-iingon nimo nga he is self-existing, dili siya binuhat, he is uncreated. Diha na siya self-sustaining unsa pa. Siya ra gyud ang iyang pagkasiya nga Dios. In the Old Testament unsa man mangutana silang mga Moises, silang Abraham, uban mangutana silang kinsa ka man, moingon mi tubang man ang Dios nga I am that I am. Ako mao si ako. Something like that, sabi ni Visayan. So, ang Diyos mismo, diha na mitungan hagyod siya. Diha na God sa kaniyang tungwa pang tanan. Unya ang sunod, mao ang iyang gibuhat ang universo. O sakop sa universo, kini nga itong kalibutan nga gipuy-an karon, atong gilakaw-lakawan, atong gilibot-libutan. Okay? So, universo. O kadtong universo kanang giandam nato sa Dios. O kadto iya tong kanang gitagana giandam sa mga anghel nga matinumanon sa iya, sa iyang hustisya, sa iyang gugma, iyang pagkamatarong. Okay? They have been so faithful to God. They have been kanang loyal to God. Kadtong mga anghel nga binuhat sa Dios. O nga itong mga milyon-milyon ka mga anghel nga gibuhat sa Dios, gimugna sa Dios. Kadto si Lucifer mao'y pangu. He was the head of all millions and millions of angels. Siya ang pangulo. Sinaligan sa Dios ug siya ang nagbantay dito sa trono sa Dios, sa throne room of God, ug kay siya matinumanon magyud. He was the most beautiful creature that came from God's hands. So, labing mabulokon, labing matahom, labing masidlakon, o kanang way ikatandi niya tungod sa iyang pagkahayag, kanang fantastic. Unsa pay description nimo nga may tungod ni Lucifer. Kadto si Lucifer mo ay pangu. Ug ikaw nagasabot na magsaibot pasabot sa Lucifer. Kini kombinasyon sa duha ka Latin nga pulong lux ug fer. O kini lagi
adto nila sa Latin nga grammar nga sa ilang pag declension na niini ilang ibutang sa genitive case o lutsi. Kay C, I or C, E gi-pronounce man sa Latin og che. Okay? Cheli, like cheli, heaven. Okay? So, mo na nga che, Lucifer. Mo gina original nga Latin nga pronunciation niya na Lucifer. Apan gi-transliterate naman na sa in English, gingon nag Lucifer. Okay? Ang Lucifer, ang root word yun na lux, which means kahayag, kalamdag, suga, kadanag. Okay? Lux. O ang fair mo to ang carrier, tigda, okay? Bringer, carrier. So kung tapuon na nimo ka na, Lucifer, light carrier or light bringer. Ang tigda sa kalamdag, kahayag, kadanag. Okay? So, Lucifer. Nakaroon mo to atong giingon nimo kagahapon nga sa iyang pagkamabulokon, pagkamasidlakon nga binuhat sa Dios, dihay adlaw panahon nga misuway siya og lingkod sa trono sa Dios. Kaya mura man siya kanang curious. Okay? So may binisaya curious. Mura balag, I don't know, binisaya. So, out of curiosity, misuway siya lingkod sa trono sa Dios. Of course, kinatong gisgutan by the way, nanas pulong sa Dios. Okay? Ato lang ng gibat-bat sa atong inunta gisubay na to kining gihisgutan diha sa Biblia. So mo na nga misuway si Lucifer og lingkod nan karon paglingkod niya kay miingon siya, uy, lami man dining mahimutang Dios, lami din ang pagka-Dios. Ang pagka-omnisciente sa Diyos na ibawaan na ang iyang kanang unsa iya karon nga kanang sinati na ibawaan man sa Diyos. So diha giigihan kini si Lucifer, giigihan sa Lucifer. Paminaw dili ka na Lucifer sugod karon. Ang imong pagka-Lucifer, imong pagka-light carrier, darkness carrier ka na. Pagngunako ka ng imong kalamdag, ka ng imong suga, prince of darkness ka na. Usar ba na sa mga titulo, sa mga kanang, these are some of the names ni sa kanang sayawa, there are numerous. Besides Lucifer, he may be referred to as the Prince of Darkness, prinsipe sa kangit-ngit. Unsa pa? Beelzebub. Unsa pa? Mephistopheles. Usa na siya ngaan? Lord of the Flies, the Antichrist, Father of Lies, amahan sa mga bakakon, Molok o Satanas. Mo ni, mga ngani. So karon, di naman siya Lucifer lagi, Satanas na usa siya mga ngan, o karon, gigihan si Lucifer. Onya, iya gi-kumbinser ang 1/3, usa sa 3 ka bahin sa mga milyon ka mga anghel. 1/3 of the kanagidaghanon sa mga manulunda, iya gi kanang gikumbinser, iyang gi-convince, iyang gi-persuaded. Okay?
og misunod. Mao na ni ang nagsunod ni Lucifer, nagsunod ni Satanas, dili na mga elect angels, fallen angels na, nangalaglag nga mga manununda, nga karon inganlan og mga demonyo. Mga demonyo. Okay? Apan ang nahibilin, nagpadayon sila nga kanang loyal nga to sa Dios. Mao ni ang mga elect angels. Kasabot ka? Okay, karon lagi nga giingnan man sa Dios si Lucifer karon pahawa. Ako kang itambog didto sa linas kalayo. Sa nga gitawag sa kadaganang impyerno. Adto ka na. Unya kay nanighawak man lagi ni si Satanas. Ang yawa naghawak siya han sa kimbo. Ingon siya, imo lang kung isalibay, ibalibag dito sa linas kay just like that, nga ikaw ka na gugma ka nga Diyos. You are a God of love, magkaha. Mao ba na Diyos nga gugma? Nga iyang mga binuhat, iya lang isalibay? You are unfair. Mingon to si Satanas na kanang nangatarungan. So mo gitubag sa Dios nga okay. Di sa kanako ilabay, isalibay, itambog. Ako ipuspon. Akong ipuspon kay akong buhaton ang tao, akong ipakita nimo. Kay ako kang kanang nakita nako sa akong omniscience nga ikaw nagarbuso na gitugkan kana sa pagka mapahitason. Okay? So God created man, gibuhat ang tao, human si Lucifer na laglag tungod sa iyang pagkaunsa mapahitason. Mao na nga ang number 1 is lista sa mga sala. Mao ang pride, arrogance. Kaya mo na unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Diyos. Di man ang tao ang unang binuhat sa Diyos. Ang mga anghel, mga manununda, mao na nga pride, arrogance, mao nang iyang sala nga nabuhat. Kay buot siyang mulabaw pa sa Diyos. Ito itong ibasa naman sa Isaiah 14:12. Okay? Kung basahon pag-usap, verse 12, nagaingon, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. O ni usas nga niya sa, o pa siya malaklag. How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations. Verse 13, for thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. Verse 14, I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Now, usag yun, ang nag-unag yung katarungan nga ang Diyos midisidir sa pagbuhat sa tao was for God, paminaw, was for God to show, pagpakita ni Lucifer, now Satanas na, nga siya nga Diyos, hingpit nga gugma, at the same time, hingpit nga hustisya. You see? Kaya nakita ragod ni Satanas, o Lucifer pa siya, ang iyang nakita, ang gugmara sa Diyos. Huwag siya makakita sa hustisya sa Diyos. God is also perfect justice. And that God is perfectly, hingpit nga siya nga fair, makiangayon, o unsa, kanang just. He is perfectly fair and just, a reflective of His being a perfect God. Mao nang gipakita sa Diyos kini si Satanas. Di lang kahingpit kung gugma,
hingpit po kong hustisya. Na karon akong buhaton ng tao, ipakita na ako nimo. Karon, si Satanas, misuod lagi siya sa kanang bitin, has. Kaya makasuod man din silang mga demonyo lawas sa either hayop o tao. You see? Apan, bantay kining prinsipyo nga dili sila makaposes, dili sila makapuyo sa lawas sa magtotoo. Wala sila chance inunta. Wala sila kanang paglaom nga musod sila sa lawas sa magtotoo. Wala. Kaya nga naman, ang naa sa sod sa magtotoo, unsa man, ang Espiritu Santo. Di na siya makapuyo ka na, ang Espiritu Santo nagapuyo diha sa lawas sa magtotoo. Magtotoo lang, ha? Apas mga di magtotoo, sari na lang. Ang pulong sa Diyos na gayon nga sila vulnerable, susceptible nga sila kapuyan sa mga demonyo. Sabot ka? Sabi na. So muna karon, ning sod kini si Satanas, yan tong bitin, iyang gamiton sa pagtintal sa tao. Okay. Gibuhat ang tao. Gibuhat sa Diyos ang tao. O pinagi sa laki una. Si Ish. O niya, sa tanto na lakaw sa panahon, dagan sa panahon, mingo na Diyos nga, dili mayo mag-inusara kini akong binuhat. Ako siya nga tagan o Paris. Iyang kanang kaabag, okay? A helper. Now karon, kay dugay tingaling panahon si Ish nagpuyo dito sa paraiso, siya may gidilgahan sa Diyos sa paghingalan sa mga nagkalalayang mga kahayupan. Ang tod nga mo lagi ito ang Diyos, mingon siya di mayo maginusara. Karon, iyang gipakatog ang laki nga si Ish, o gikuha ang usa ka gusok, o mo katoy gihimo nga babae nga mo to hintungha si Isha. Okay? Out of the rib, gusok sa lalaki nga si Ish. So diha na silang duha, nagpuyo sila dito, kinabuhi dito sa paraiso, the Garden of Eden, o padayon sila sa paghimaya sa Diyos, pagtamod o pagtahod sa Diyos, sa kapid-an tingali ka mga katuigan. O usa ka adlaw niya na miingon ang Diyos kanilang duha, Ish og Isha, paminaw mo kay doon ako'y isulti ninyo. Miingon ang Diyos. Nanas Biblia, Ish og Isha, makakaon ka mo sa tanan nga bunga, sa tanang kakahuyan din sa harden sa Eden. Okay? Kaon mo. Gawas lang sa usa ka kahoy nga diin ang bunga niya na mao ang pag-ila sa maayo ug dawtan. The tree of the knowledge of good and evil. Now, ang Diyos hingpit nga maayos to. Perfect good. Wa siya evil. Okay? Nakaron, usang katarungan dili buot ang Diyos nga masayod sila sa maayong dawtan. Kay ang hingpit nga maayo mao man ang Diyos. Karon, may pasidaan ang Diyos. Okay, magkakaon ka mo ni sa bisag asang bunga kanang kahoy, gawas ni ini nga akong gidili. Ayaw gid mo kaon yan. Kaysa adlaw nga mukaon ka mo niya ng maong bunga nga akong gidili, mamatay gayod ka mo. Dying thou shalt die. Moto'y pasidahan sa Diyos. Karon, okay.
karon kini si Satanas kay misod naman lagi siya sa bitin. Kaya atong panahon na ang bitin mo to'y pet. Sa atong panahon na mo to'y pet. Sa karon panahon na lain namang mga pet. Iro, iring, na nagani mga buaya, mga leon sa pareha. Apa niya itong panahon na ang bitin has mo ilang pet sa ilang panimalay. Now, kadtong bitin nadtong panahon na dili kay magkamang. Wa pay bitin magkamang itong panahon na magtindog ng musulti na kuyaw man musulti nga madani yung kadayon. Convincing yung kayo. The mga excellent salesmen ito sila. Hinunta. Mo to'y gigamit ni Satanas iyang gisudlan o karon iyang giduol ang babae. Nangano man ang babae may giduol niyang una. Di man ang laki. Tungod kaysa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga kini sila sa Adan. I mean, di pa man Adan kay upon malaglag. Kini sila si Ish o Isha. Magtambong ni sila sa Bible study ni Ginoong Kristo in the cool of the day. Magatudlos Ginoong Kristo sa pulong sa Dios. Bible study. Ito sa Harden sa Eden. O kining bayi nga awahi man nagbuhat sa Dios, may pagkatapuan sa pagtambong. So si Israel nagdiniyos pagtambong. Sa ato pa, nakita man sa kanang lantip o pangunahuna ni si Satanas, wa siya mo doon sa laki. Ang iyang idool ang bayi, kaya nga naman, kuwang magdoktrina itong bayi. Kaya mo lagi na, imbis mo tambong sa Bible study, tuwara sila bayi, o sige lang, pamintal siyang nao nga, lipstick, alaon sa nadihang ilang ipang pintal, sige lang, pagwapa niya, pag-beautify. So, minus ang doktrina si Isha. So, mo ito giduol ni Satanas. Iyang gitawag si Isha. Dali ra God. Unsa may gidili sa Dios ninyo? Gidid-an mi sa Dios sa pagkaon ni ining bunga nga gidili. Kaning sa kahoy sa pag-ilas mayog dautan. The tree of the knowledge of good and evil. Di mi pakanon bisan kanis paghikap. Uy, mingon ba di ang Diyos nga bisis paghikap, mamatay sila? Wara ba? Nakadiparar ka? Wa mo pasidaan ang Diyos nga bisas paghikap, mamatay ka mo. Mingon lang siya nga, ayaw mo kaon ni ining maong bunga. Kaysa adlaw mo kaon ka mo, mamatay gayud ka mo. Mao man to'y sulti sa Diyos. Gidugangan man sa bahay. Kaya nga naman, kuwang lagi doktrina. Kasabot ka, kuwang man lang siya kanang kaalam gikan sa pulong sa Diyos kay tapuan lagi. Makita ni mo ang kanang leksyon niya na. So muna, karon sa pagtintal na ni Satanas sa bahay, miingon ang bahay, bisas paghikap, pamatay kami. Mitubag si Satanas dayo, uy, dili na tinuod. Gidid-an yun mo niya na, pagkaon niya na. Kay dili ang Diyos buot nga kamo maparihan niya. You see? Tanawa. Dili siya buot nga mapariha kamo niya. Uy, nakumbinser na po ng bayi, mayroon siyang mauba. Kaon mo na. Aron mabukagin mo. Makaamgo ka mo. Okay, so nadani ang bayi. Ingkib siya dito sa, dili ra ba to apple. Wala ba na sa Biblia nga. Sa original, dili apple. Bunga lang sa kahoy. Nagkaroon, may kaon ang bayi,
laglag diha patay spiritual si Isha. But pasabot sa patay spiritual, na imulag siya, hingpit siya, ikan sa Dios. Karon, may abot nga ang pos ish, ikan tingali siyang pag suroy dito sa langit, o iyang tawag na po si ish, sa bahay, may siyang ish, dali sa, o nga naman, uy, kaning bitin, nagsulti na ako nga, kanang dili tinuod na nga mamatay ta o mukaon ta ni bungas kahoy. Inay mabukahin hunta. Muna yung kaon ko. Nakatingog si Ish. Yan siyang mauba. Ay dayon po siya kuha sa kanang bungas kahoy. Ingkib po siya, may kaon siya. O to. Silang duha na nga laglag. Mauna na kitang tanang kaliwat sa tao na duhig, na pahiran, nakapanunod sa ilang kalaglagan o kadtong kalaglagan na sword na ta sa fallen race o ang bot pasabot spiritually dead na kita kaliwat nila. Spiritual death means total separation from God. Total. Hingpit. Wala tayo labot sa Dios. Kaya nahimulag na ta sa hingpit. Patay. Although, physically alive. Nakita ni mo yung mga katawan ng kalibutan na karon. Sigig suroy-suroy ala, sigig kanang lakaw-lakaw din nga. Physically alive. Buhi sa lawas. Apan, patay spiritual. Nahimulag sa Dios sa hingpit. Namo na. Diha giigihan sa Dios. Of course, sa una pang gibuhat sa Dios iyang gitawag kini si kanang Ish og si Isha. Ish, haiman mo. Mingon ang Dios. Mingon si Ish, di ami diri Dios nang hubong mi. Ngano man? Nang hubong man mo. Mingkaon mo sa bungas kahoy nga akong gidili. So, unsa? Miingon ang Dios na karon. Miingon si Ish. Kanang naghubong mi Dios kay ning sinati na mi nga hubo mi. We are naked. Namo nagingon na sa Dios nga. Ngano mang miingon na mo nga hubo na mo kaon tingali mo bunga akong idili. Miingon dayo si Ish nga, tungod mo dining bayi nga mong gihatag Dios. Mao may nagtintal nako ug nada ako. Unya si Isa pon miingon po dayo. Aw tungod man po dining bitin nga kanang mitintal nako ug nada po ko. Passing the back. Isa kapasapasa na sila sa ilang unsa pangatarungan. So, mingon ang Diyos, pahawa mo. Ako mong igihan, kaya di na mo taga dinhi, you do not belong here anymore. Kanya mo lagi ito si Esog si Isa, nagdadali sa kuha o ganang dahon sa higira. Okay? Mo ito ilang gitapis, kanto nag-representar sa pagkamatarong sa Diyos. Kanang self-righteousness. So, mingon ang Diyos, akong pulihan ka ng inyong gitapis sa akong pagkamatarong. Kaya ka ng inyo ng tawhan ng pagkamatarong nga di na ko madawat. So, mihalad ang Diyos o kadtong panit na itong hayop nga giihaw nga mo'y gihalad, iyang gikuhang panitong mo'y gisulob nila ni Esog ni Isha representing sa divine righteousness. God's perfect righteousness. Ug bisaad pa dyan ang Diyos nga ako mong padadaan sa Mesiyas, manluluwas. Ug mao kana ato na lang ni padayon na to pag tungha na gyud ni Kristo nga mao ang Mesiyas.
Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining imong kamaturan nga imong itudlo kanamo ning adlaw. Salamat to Diyos sa imong pagpatinaw kanamo nini. Hinaot nga kini among madugang sa among napundo ng mga kamatuoran. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry o Diyos in a mighty way. Sumala sa imong plano, sa imong kabubuton. Dasiga kining naga-subscribe o nagasunod nining among Bible study nga adlaw-adlaw nga unta sila mahimo kining panalangin silang kinabuhi ug nga unta sila magatubo diha sa imong kahibalo o grasya ni Ginoong Jesucristo. Salamat ning adlaw o Dios nga imo kaming hatagan nining maong kahigayunan nga grasya. Dada kami pagbalik ugma nining dapita alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.